Ganapod mi namahaw na mi Helen, Lita, upa mo balik nagbalin siya ako muli na po walis siya. Kuy kiya. Sa kay kwan. Di pa may salin-salin gabi eh. Ang plato ito itong pambutang ka nanay. Oh, dahil kwan pati tulong. Okay. Tagsalin ng cake, sunod na pod ng birthday, ang napod mo kasi. Aw, birthday day no one ko November. May sunod no. November. Aw, December. November yung mama. Hindi mo November na. Plato ito. Hindi ko magaon. Di mo mga ana. Plato ito kasi kaya makaan man. Ikaw wala na. Hindi ko mukha nun. Ay, sing. Apat kay tagaan. Si Kwan. Dito. Saka mauli na kong alis siya. Kay mag-celebrate na po ng mas birthday ng Ali. Ulit na? Oh, brisket. Yung sa bibi? Matuwa sa. Okay, huwag niyo mga ito. Mabaya, ikaw na kuha. Taga sa berita. Tanawa lang, Tagalog. Pag ito di, labon gani ha. Tagay nung ha. Kaya muli na, mas tao pa, muli na nagbalin siya. Ako muli na pong galis siya. Pitdoy, tarong ang kaon. Kaya mo bang kagalis siya kiyang? Ngaon mo, mura mo mga guway pang kaon. Masa ka, wala ba yung pangkaon? Kamay magkawali kaon. Guway pang kaon, bangin niwang. So, pwede ano kaon? Nga itong pwede ano dito. Yung imang guday kaon, basta di ako magluto. Natubalin siya. Balhin. Wala sa. Salamat sa among na imong kuan gabi eh. Ug wapas upa mo an hidan he, wa may birthday wa di magkatapok ang mga apo. Wa man. Wa kay wa pagamulong ni yung pukumungan he, atron tapos tali siya magmukmuk. To ko tali siya, masig duty ko og magsuway tung tawag ni Julian sa to. Suwadan. Tagay tita kuan. Seren? Hay jacket. Balutang sinilas. Sila sa food. Salamat. Hay kaya sig balabig cook. Gamay na ko no. Hindi inom naman siya ka ganina ba eh. Magbasa yung gigamit na kanina. Ano? Ha karon nagalimpod ko ka na may kuan ko ka ba pa imo nung kuha ala bira. Ano sanay? Magsamas nay. Ato oh. Ay mo mama. Uy, to ara. Kanang cake bora po na ron. Hindi na wala mo gamit tubig. Hindi na mo kasalig. Wala pa ko. Alonggian. Bernaldez Bertodaso. Happy birthday long. Una, mayno dito. Oh. Happy birthday Along gian. Pila di Along 12 man siguro pod. 11. Kapag tanang nura og pila edad ni Along. Ya. Ni support ya murag bisaan mo rin sang kuan. So, nanay kita kapag TV. Rado rambud na. Good morning sa tanan, si Rosemary. Udara ko hi pe. Wa ko kapang kuan Hey, gabi kumusta kay. naman mo dati? Pasensya na gadi ko ka, duma ka reply kay rang busy hajagang live. Wa pa ko na mayo. Wa po ko maka maka-invite kay nakaratan ko sa wagani. Salamat sa greetings, te. Wagani ko maka Katong imong giingon bitaw te nga ayaw in taon pagluib ni Undoy nganong magluib ang puputi. Bitaw busy jud bitaw ko kadto te ug ato sa Valencia, ato sa Ubos. Kay second floor man agbay nila ate ug ato ko sa Ubos, way signal mo nga gang cellphone adto ra sang kwarto ibutang-butang mali ra na og makalugar ko. Usa ka ko nga to sa taas. salamat sa tanan ko sa Daghang salamat sa mga greetings sa tanang mga malamong kasing-kasing. Sa katong mga ningkuan pang nanay nagpaabot sa mga ilang mga kuan share sa ilang blessings. Daghan kadung salamat. Basta kamong tanan-tanan daghan kadung salamat. Kadung nailaman mo na i-appeal sa mga pag-ampo. kay sa tanan-tanang ng greet namong duha kay hapit mi parehag pizza. Ako mo storya ko, ako magdahom nga makadanhi ko magadlaw kay hamplano to alikos kay to anam likos Alicia.
Na may ningingan nga, adto na lang madalis mga apo, kay bahalag, pilala kabuk, basta dahil pansit, kag mga bata magkatapok, kay upat na kabuk ang apo. Mo nang wa ko makapahimbitan ni Mimi, nakahana ko si Mimi, narada ni Curtis. Deuran tami, pero wadyo ko makakuan, kaya hanggi, kuan niya nga, magbiko ko, ako makabiko gapon, kaya dinalian lagi, pag-abot na ni Curtis, way andam nga, para mabiko, wadyo ko biko. Makita mo sa sang upload sang birthday, way biko, mga tapukan ras mga bata tong blessing, ngagikan sa mga malumong kasing-kasing, dengan salamat, kay bawal na magkinsa mo, amping kanunay, upaw na, si upaw may nagdadad tong, kuan, blessing, mong na naman napadong, kaya wa patros alisyanta. Diyan guys. Sinanay si Aliana, gimingaw-mingaw Aliana, kaya wa may ning kanta na, ang mga apo man mo kanta. Diyan guys. Baliw po ko ninyo liin taon po sa ahang pahinumdum guys. Adaw po ninyo laktawi kay arong makamamiso na po ko. Laktaw. Kay mo na importante ng pahinumdum guys. Pahinumdum. Hindi pa nagsara ko maka-upload kay ano laging bisita sa live. Di po ta kanunay mo kay di po pwede isabay ang trabaho kay importante po kay natay responsibilidad. Mo nang makalugar ako guys. Ana ra ko maka-upload. Sinta ko mo kay tawo na mo Salamat sa inyong pag-atang kanunay. Salen sabon mata. Maban ka be? Diya guys, atangin ninyo gahang vlog sa ang pag-birthday mura kung nagdibo daghan kadong salamat. Palihog ko ninyo glantaw sa ahang atos ahang kuan ba? Sa pajag. Na ako mag-upload ko sa ahang pag-birthday nga mura ko gidibuhan ko nila. Daghan kadong salamat sa nag-sponsors na adto. Sabi na ni Ate Sherry, Ulrich and family. Nga naadid ko sa Danau, Valencia, Bohol. Salamat madam. Tokia. Sutaot ko siya siyang papa. Das, Tokia. Siyang papa long diha sa Taiwan, long diragi mo daga. Ano sa baka mo uli, long, kay gimingaw na kong papa. Ako si Kia ni mo, dia. Muras bino si Kia, dia. Tubang. Dia. Mo ni bunso ng kwan. Apo. Ya. Bunso nga pagali ako. Bunso, habay mo manakit eh. Isa celebrator lang. Ya. Yes, Kia. Buwan ko sila kalis, siya mo ang gabi. Ha? Yan ito natin si Mando. Pero man yung celebrator ay. Huwag ka lagi kitang ngil. Buwan ka na kiyang? Wala buwan ko dyan hawa. Mana na? Ayaw mali dyan. Ikaw piti, muban pa ka? Abang spiti siyang dua. Si Kia ni gusto muban. Ang ikaw doy, muban ka doy? Manawag ng papa ng Ha? ngigta. Kaya pa naman. Ikaw ba, umuban ka pa? Ikaw Harley, umuban ka? Kasi na ipantawag sa messenger. Mahuli mo tawag mo dito. Pakulik mo dito. Huwag man yung reply. Nawag ng papa. Okay, signal din din po. Asa man magkamabang sa Alicia? Oh. Bante, danghal ka? Sa wala ba si may driver na to? Wala ba si driver magkuhan ka? Hindi na siya. Kaya rong ma-independent kay grabe. May anak siya. Hindi ka lang maguban. Tawagan niya ang papa. Ubang na Dali. kaya? Sa akin, tawag ko na si Kia kay nangyay dyan na yung... Ay tawag ko na siya. Ano to? Na may daghang silik-silik to si Aliana. Yung mo ba man siya? A few moments later. Talagang kapanan mo. Ay, nangyayari mo ko ang sumang mauban. Alamis ko ang... Huwag dun! Yeah! Huwag mo galis yan. Yan. Mami. Hingudok man, hingudok. Busog pa naman. Bakit mo ba? Pero,
Buhat. Buhat. Bag, hindi mo na. Naman ko. Buhat. Bak layon. Nice binara. Layon. Layon. Lagi dua. Layon na tabi. Ha? Layon. Dapat sina. Uway. Uway ni na uway. Ano ba niyo? Luway. Luway. Tulay sa luway. Harapan to ako. Kape, sunod be. Luway. Nakatuwa. Nakatuwa dyan. Sabi ka doon ni. Ada kami gingbit. Wah. Merkuan. Alcohol. Alcohol na yun ah. Alcohol lagi. Kaman ni binalila. Lila. Lila pa ni. Kado sa lila. Lila pa nila to pa to. Lila malusip yun ah, lila. Lila. Lila nina. Yaw.
Lumiyaw na. Mani, babayin siya. Sunod. Tanas siya o sa pangsupaw. Wait. Ni Ana ni Ate Nili. Ate Nili Magaro. Simbahan sa Biniyaw. Nada ni Piskina pa doon payan ni Tabiuli. Siya, nada ni siyang Valencia tulay na tonahan. Tumuya ng tulay. Nada na tipasyak si Tabiuli dana. Kaya kasarada na. Wala nga. Nana ba binapuan na na Tabiuli. Kaya ba ganito dana. Anan to. Ito na. Ito. Luis mama. Pagmotor mo. Road na ka? Mo sa merkado. Valencia. Valencia pa. Valencia merkado. Yun na. 7 kilos yung chicken din. Hindi pa lang chicken. Badyang. Badyang spring. Badyang spring. Ano ito? Ang kamisita o sitpuan. Papae. Boss. Swimming pool. Katulad kita lang mas kamisita. Video ni tita na. Badyang spring. Garcia namin. Garcia. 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 Robert si Garcia. Guys, bino na. Off ano. Garcia na merkado. Merkado sa Garcia na ni. Doon ni munisipyo. Kasay di Castilla na nagkasali mong mama o papa. Atunahan be. Sa munisipyo Garcia na nasa rin kasal. Mama ni Kia. Alas bahay. Ana be, side, sityo be. Aning, unang sityo, sikiyag, mamanikiyag sa sanana, ato be, hana. Kaka? Ato. Ay, pamitan aw. Nasa mag-enjoy dapit, putipas. Tuod ka? Ato dung sulinjo. Ato junction. Apoy na skiya dia. Magkana me. Apoy na kabe? Ha?
mabot lihat na Tony. Ay, badi ha. Dayro. Ano Miss Dayro? Ya kami saklan ng series. Nagban kami, ganiran kami abot. Tinulus kiyang susuban. Series kami. Miss Dayro. Sunod sa Dayro, Gindulman. Sunod Kandihay. Sunod abot na. Simbahan na. Simbahan ko kay Dayro. Sipyo. Alang. Dayro, Diana. Dina. Kado. Dulman namin. Miss Dulman. Kapoy na skiya. Sakit na di. Kailangan dyan sa kalagban. Kapoy mandian. Kami. Kados. Oh my God. Si Kia, sige pagkutana. Kapoy na. Last na lang nito. Sunod, alis niya na. Kandihay. Avocado sa kandihay. Kandihay, pasahiros, kandihay, kasabalin, sakay, o kandihay. Yes, yung sudaan. Parang mas yung sudaan. Yung sudaan. Yung sudaan, Bi. Napit na, Bi. Kapoy na ka? La, onion. Onion na. Ay nasa mabili. Pagahat. Lahat na ni una. Kapoy na siya. Pagahat. Alis na ako. Yung is pagahat. Pagahat. Iyan, tindog. Upoy na. Abot na may dalamis na po. Abot na ni Alicia. Dalamis na po. Fiskobal. Na po namin. Bot na ni Alicia. Bot na gud ni kapoy si Kia.